Karong semana sa Bisaya Gyud, PG Party List 108 padayon ta sa paghatag og accident ug death insurance sa pakigalayon sa Cocogen Insurance Company ngadto sa probinsya sa Bukidnon. Niadtong Enero 31, 2022, sa mainit na pagdawat sa ato ni pasugong Mayor Anthony Uy, kita nagapod-apod og insurance card sa 754 ka residente sa Barangay Impalutaw. Kasunod niini, Pebrero 1, 2022, sa panguna ni Barangay Captain Bayong sa lungsod gihapon sa Ipasugong, anaa sa 410 sa atong mga kabitsi ang nahatagan og insurance ID. Nanghatag ta og insurance ID sa Barangay San Vicente sa munisipalidad sa Paungon, Bukidnon, diin 364 ang nahatagan og insurance. Nagpasalamat usab ang Barangay Vicente Baungan Chairman sa gihatag kanila na insurance card alang sa iyang mga kababayan. Mayong ito sa tanan, kami sa Barangay Council sa Barangay San Vicente uban sa among mga tao nagpasalamat og dako sa Bisaya Gyud. Tungod kay natagaan mi karon og among insurance din, wala na mo gidahom. Wala mi naghuna-huna. Kalit lang sila miyabot o nagpasabot bahin ini. So kami dawat na mo sa kasing-kasing. Mapasalamatan mo kayo. Labira kang Secretary Martin Andonar na siya mong naningkamot armawot ni sa among barangay kinimang tabang. So kami kasing-kasing pasalamat kini ang unta matabangan ang iyang party list aron mapadayon pa niya ang tumong tingwa matabangan ang mga tao labi na din sa among barangay. Daghang salamat. Nagpaabot usab og pasalamat ang mga residente sa Barangay San Vicente. Ako si Sesame L. Alimot, taga San Vicente, Baungon, Bukidnon. Salamat PG Party List. Nagpasalamat ko sa PG Party List ilang years na insurance. Samtang sa ikatulong hugna sa ID rollout sa munisipalidad sa Pangantukan, sa atong pakigtambayayo kang Councilor Christopher Tofen Garces, ana sa 664 ang nahatagan og insurance ID. May numduman na sukad niadtong Enero, kita sa Bisaya Gyud, PG Party List 108, nakaapod-apod og 166 insurance ID sa barangay poblasyon sa munisipalidad sa Kabanglasan og 377 Bisaya Gyud members nato sa munisipalidad sa Pangantukan. Nahatagan po nato ang 377 Bisaya Gyud members sa munisipalidad sa Pangantukan. Sa munisipalidad sa Lantapan, ana sa 137 sa Tri-Cab o Multi-Cab Drivers Association, 129 sa mga miyembro sa Dulong Drivers Association, ug 262 sab ang atong nahatagan og insurance sa Women's Livelihood Federation ni Congressman Jonathan Flores, ug 44 na barangay health workers sa munisipalidad sa Lantapan, Bukidnon. Ang mga maong benepisyaryo nagikan sa lain-laing sektor nga gilangkuban sa mga estudyante, 18 pataas, mga magtutudlo, health workers, barangay workers, mga mag-uuma ug toda drivers, women's organization ug uban pa. Ang insurance ID nga gi-distribute sa Bisaya Gyud PG Party List 108 magsilbing proteksyon sa mga leaders ug members sa Bisaya Gyud kung gani man ang kini mopanaw tungod sa aksidente, mabalda tungod sa aksidente ug mamatay tungod sa COVID-19 kun din sila makadawat og cash assistance. Padayon kitang manghatag og insurance ID asa mang dapit sa nasod basta ikaw usa ka Bisaya. Kay kinsa pa man di ay ang magtinabangay. Kung dili, kita-kita lang, mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!